Mga tindero palibot sa Kugon Market sa Cagayan de Oro City napaaray tungod binus kuno ang ilang kita atol sa bispera sa Pasko ingon man sa adlaw sa Pasko. Rason sa mga mamalitay tungod kuno sa kamahal sa mga baligya. Ani ang report. Minus ang kita kung itandi sa mga milabayng katuigan. Kini na lamang ang naingon sa pipila ka mga ambulant vendor nga namaligya sa Yakapin Street palibot sa Kugon Market sa Cagayan de Oro City. Sukwahi kuno kini sa gilauman sa mamaligyaay sa pagdagsa sa mga mamalitay o mga prutas bispira sa Pasko. Apan gamay ra kuno ang mga namalit dili susama kaniadto. Nagunang rason sa mga mamalitay ang kamahal sa baligyang prutas. Alang sa mga namaligya, nag-agad lamang sab sila sa ilang supplier nga taas nga daan ang presyo. Mingaw kayo. Mingaw gid kayo. Say panginaut nimo. May nagkaluyan tas ginawa ni nga makabawi tas tong kapital. Alang sa tindero nga si Christian, sa presyong 120 pesos per kilo, dili na kuno lugi ang mga mamalitay sa iyang baligyang mangga. Padayon lang mi dinhi nga New Year nga urot na mong baligya tanan nga para naya mong ginansya. Naya po na mong palit bugas yapon. Hinoon bisan mingaw kuno, malaumon gyapon ang tinderong si Paul Martin nga makatultol ra pagbalik ang iyang mga suki sa iyang pwesto ug mupalit sa iyang mga baligya karong bag-ong tuig. Mga suki ko diya sa atong palibot diri sa Cagayan de Oro. Lara ko diri niyo makita sa Yakapin Street, entrance Kugon Market na maligya diri prutas o sama sa akong mga kauban. Karong adlaw sa Pasko, kamatikdan nga hilabihan kami nga o mga kadalanan sa sentrong bahin sa Cagayan de Oro City. Di susama sa normal nga adlaw nga puno og tawo ingon man mga sakyanan ang downtown area. Maihap lang ang mga sakyanang gabiyahe, pribado man o pampubliko, o gamay rasab nga mga patigayon ang nag-abli sa ilang mga negosyo. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.